Tulo ka mga gagmayng gasolinahan sa Dakbayan Sugbo na sakpan nga kuwang ang pump calibration. Kini atol sa hiniusang operasyon nga gilusad sa city government ug sa Cebu City Police Office. Sayra nato kung unsay gipahamtang nga silot kanila pinaagi ni ining report. Subay sa mando ni Cebu City Mayor Mike Crama, hingusgan karon sa mga City Hall personnel kauban ng kapulisan ang pagsiguro nga sakto sa sukod ang itubil nga produktong petrolyo. Busa ilang gisusi ang mga gasoline stations diin usa sa ilang gitanaw ang pump calibration sa fuel supplier. Dinhi aduna gyoy nasakpan nga kuwang sa sukod ang gipang tubil nga lana sa masakinan. Tulo ka mga gagmayng gasoline stations ang nihimo nini. Doon na sila nakita nga doon ay mga gasoline station nga wala mainsakto o calibrate ang ilahang mga fuel pump. So muna nga gipadalahan sila og notice to explain para mapahibaw or madungog ang ilahang side og nganong kulang or wala dili insakto ang calibration sa ilahang mga fuel pump. Suma ni Police Lieutenant Colonel Welbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga gihatagan na sa Dakbayan og notice to explain ang matag-iya sa nasakpang gasolinahan. Gipadlakan na usab ang mga fuel pump nga wala nasakto ang calibration apan kadto mga pump nga sakto padayon gihapon sa serbisyo. Giyawhag sa police official ang mga oil players nga dili manigbas sa mga konsumidor pinaagi sa kuwang nga fuel calibration sanglit nag-antos na kinidaan sa kamahal sa presyo sa petroleum products. Sa mga gasolinahan nga to make it sure nga insakto sa calibration ang ilahang mga pump considering nga sa kamahal aron sa dili maalkansi og maayo ang atong mga konsumidor considering medyo sakit-sakit na gid ang presyo sa ato ang mga presyo sa ato ang gasolina o krudo. Walay representante sa mga gasoline station ang nagpa-interview sa media. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.